Ang title sa atong istorya karong adlaw, ang mga klase sa trabaho. Kitang tanan nangita og trabaho, pero daghan ang mangutana sa matag pangita og trabaho kung pila ang sweldo. Kasagaran kung gamay ang sweldo, dili na mo dayon og trabaho. Apan kung dako ang sweldo, daghay interesado nga mo trabaho. Apan gusto ko lang ipakita kaninyong tanan nga naay mga tao nga musugot nga mo trabaho bisag walay sweldo. Una nga tao ang atong Ginoo. 24 oras na nagbantay ka nato, walay sweldo. Ikaduha, ang atong mga ginikanan, nagtrabaho ikan sa atong pagkatao hangtod kita nga nagdako, walay sweldo. Apat, bisag usa kanila sukat sa una hangtod karon, walay sweldo. Apat, wala nagreklamo. Mga pamalangdo, ang Ginoo o ang atong ginikanan dili maningil o wala nagkwenta kung pila ang ilang sweldo. Wala sila naningil na kung makahuman ang ilang mga anak, bayaran ninyo sila sa ilang gasto.